Hala na, oh my God, akong kami. Hala na, may tao kaya, diba? Hala, may tao kaya? May tao? Hala. May tao? Bantay mo, anak. Bantay mo diyan, te. Lingkod lang, lingkod lang. Lingkod lang. Lingkod lang. Lingkod lang. Lingkod lang. Lingkod lang. Lingkod lang, lingkod lang. Lingkod lang. What the fuck? Ako! Shit! Okay mga kasama, hastang linugag yun. Shit. Okay mga kasama, nato din karon sa Johnson, no? Nag-igo ang usa ka dako nga linog karon. So, unang adlaw karon mga kasama sa kining klase. Og grabe ang kakulba sa mga estudyante og mga kining mga parents kay karon adlaw ang unang adlaw pagyod sa klase mga kasama. So, ampo kanunay mga kasama, no? Okay. Medyo lihinay na mga Gagong kuboy! Gagong kuboy! La! Oh! Labuang! La! Kaya ani mo yaw! Goy! Gabriel, okay. Grabe gamit yan ni Boy. Grabe gamit. Wala, oh. No! Lord! Woo! Grabe gamit yan ni Gyud. Wah nga, oy. Gyud, ginawang Gyud. Bungkag. Mana gid ba? Wala pa rin tarong nga paghimo ni. Wala Bungkag ni. buak ka niyo. Ang ilang pusti ba? Ay. Ayang bungkag ang kanang Dahan disgrasya ni. dagan kay bay. Bagong klase pag yun. Wala man laas. Ay, klase. Alang, eskwelahan dun ba? Oh, gani. Ang ilahan karon, oh, grabe kagubot ang Oh, naako jud oh.
The first time na ko na siyang kinabuhi. Wag hindi ko sugat. Kusugin tayo. Oo. Abi lang dito. First time na ko kinabuhi ba? Ha? Wait, wag kami no. Lord, please, Lord. Lord. Oh my God. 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 Lord. My God. Lord, my God. My God. My God, Lord. Oh, Lord. Ay, Lord. Grabe. Ito yung classes pag yan kung Ginoo. Oh my God. Ako dyan. Uy, kumusta? Mauni sitwasyon karon mga sama tubangan sa RMN Jensen, nagunong ang tanan nga mga sakyanan, naguyog pa jud yung taon, pila na ka minutos, grabe mauni nga sitwasyon karon mga kasama. So grabe ka kulba. Grabe ang poste oh, kung makita ninyo nag-uyog pa jud. Grabe ka kusog ang so karon ni kalma na. Nanglarga na pod ang mga sakyanan unta walay walay damage. Unta lang gyud kita nang hinaot makasama kay karon ra ba jud pag-abli sa klase, unang adlaw sa klase. Amping ha sa to ang mga listeners, sa to ang mga suking tigpaminaw sa to ang katawhan sa General Santos, kasibit nga mga lugar. So mo ni karon ni kalma na. Nang gawas yung taon ang mga empleyado diri sa RMN Jensen, ang mga naapang. Lord, save us. Kay mga kabrigada, natakaroon sa Quirino Avenue, kusog kayo ang linog. Karon panahon na. Okay. Yeah. Nasayo-sayo ang mga tricycle. Kusog kayong linog, mga kabrigada. Tumba motor sir sa ano po. Oh. Ay, natumba nga motor sa likod. Wasak na, wasak. Oh, ang minute na wala. Na-injured na rin, na-injured wala. Ha? Na-injured?
Lumabas kayo. Grabe na ilo. Lakas. Lakas ng lindol. Shit. Lakas. Na Angel. Nahugno na dyan, Lord! Lord, nahugno na dyan! Lord, nahugno na dyan! Nahugno na dyan! Nahugno na dyan ang building, Lord! Nahugno dyan ang building, Lord! Lord! Ala! Lord, nahugno ang building! Nahugno! Lord, panic! Ala! Wala ka, Lord. Nag-uyong pa dun di hapon. Nauyong pa. Wala ka, Lord. Ano, nahiwalay lagi ang poste. Ano naman? Ay, nahiwalay ang poste. Grabe ang itinok. May gani, wala na dito ka niya. So, diri siya sa Kalinas Street, guys. Sabi rin po sila yung Nagaweya. Punuan na sa mangga. Natumba, pag-iinom gusto tayo. Residential siya diha ko. So, kani kay Nelson Purelan mo, diba? Pati Macdo. Sa Kalinas Street, sa Kubyapon, diri sa may Lagaw. So, may sitwasyon din karon. Ayan, Macdo. Wasak pati ang tricycle nga nakapark diri sa may SM Mall, makababungan na matumba or mawasak ang diri sa may parking area sa maong mall, makababong. Tulo ni kabuok nga tricycle ang nadagsugan karon sa mga debris, dagko nga mga debris na nahulog ikan sa kabaw, mga kabombo. Halos dili na may tsura ang pila kaning specific nga mga tricycle karon. Oh, thank you, Lord. Walang estudyante. Buti wala pang pasok. Oh my God. Hindi yun. Oh my God. Lord, buti nilang walang pasok. Sana walang nasugatan.
sa no. Epekto sa linog. Grabe ka kusog. Diba yung atubangan no. Grabe oh. Uy. Ligaya! Grabe ka kusog. Opa. Grabe. Asa mga 8 mang jud-jud ba? Luoy kayong kundang oh.